Hi everyone! So for today's mini vlog, ubanimi ninyo nga musubida sa bukid. Tara, let's go! Kani siya nga video, katong Sabado pagyud ni siya, karon lang nako na edit o karon rapod ko naka voice over. So mao ni siya tong pagbalik namo sa amoang bukid para nga mga buno sa among mga tanom didto nga abukado og durian. Unya ang kanipong among bugoy namugos nga mukuyog gid siya sa amoa. Kaluyan sa Ginoo, bisan sa iyang first time nga pagkuyog sa amoa, wala gid intawon siya naghasol sa iyang papa kay naning kamot gid intawon siya baktas. Bahalag sa kalisod sa dalan, subidaon kaayo aning kamot gyapon siya akat-kat anang subidaon namo nga dalan. So mao na siya diha pag-abot namo sa bukid namahaw lang mi kadali and then nagpadayon na mi sa among mga trabahoon. So mao na siya kung gibuhat din ha, nag-abono ko sa among tanom nga abukado og durian. So ako samtang nag-abono ko ang amo pong mga kaubanan ana diha naghagbas pud sila dito sa pikas namo nga area. Diha giundangan pa nako kadali ang ako ang pagpangabono kay nagpahulay sa ako kay kapoy nako katkat atong mga bakilid namo nga mga gipangtanuman sa abukado. So diha naglingkod-lingkod sa mi kadali, nagtan-aw sa mga naghagbas dito sa pikas namo nga area, nagvideo-video mi kauban ani akong bugoy. Kaloy-an sa Ginoo agi daw siya gikapoy. Nalipay ra pud siya giganahan pud taon siya nga naabot siya diri sa among bukid. So man ay na siya among mga kauban diri nga naghagbas og kaluoy sa Ginoo dako gid in taon ilang agi anang adlaw. Nasangko gid in taon nila ang kanang tumoy sa amuang area. So pagkahuman nako og pahulay, nibalik ra pud dayon ko og pagpangabuno aning among tanom mao na siya gamay na lang gyud na siya akong humanunon ana diha. Ako na lang gitiwas para makaluto na pud ko sa amuang sudan para paniudto. So kani siyang abukado, karon lang nako ni siya nakita mao nang akong gilimpisahan una bag-o nako siya giabunuhan. So mao to, pagkahuman nako og pangabuno, wala na gyud ko nagdugay-dugay o nagluto na gyud ko og sudan namo para paniudto. So mao na siya ang among gibuhat nga lutuan sa amo ang sudan para paniudto. Gisangit lang namo na siya sa kahoy, gibitay para dili na kayo siya hasol, dali ra kaayo musiga ang kalayo kay ang kahoy ana basa-basa, mo nang dugay kay siya musiga, mo nang gisangit ang kaldero anang kahoy. So pagkahuman nako og luto ana diha, wala na nako na videohi, nangaon na dayon mi ana. Nagsabaw na mi ana isda kay gikan sa balay, nagdala mi og pinirito nga isda pagabot diri sa bukid amo lang dayon siyang gisabaw. So mao diha pagkahuman namo og kaning paniudto, naglingkod-lingkod, nagtanaw-tanaw anang nindot nga view, kaning batang gamay nag-cellphone lang di kilid sa kanang akong gipaaso. Tapos diha nag-edit ko og hinay-hinay sa ubang mga videos nako. So pagkahuman naman na diha mga alas 2 na siya kapin, niundang na pud sila og pagpanghagbas kay nanguli na sad mi. So mao na siya guys. Bye. See you on my next vlog.